Ano no, off logi. Oh, arang-arang pa. Oh. Maning balay ni Gaston sa una na mo siyang Elise Restaurant and Cafe. Nahimo na siya ng Elise Restaurant and Cafe. Diha mi among balay sa una. Diha among balay sa una. Nalagay kay Kual. Ilan na siya na ni Lenny? Nasa si Lenny diha. Diha mong balay sa una do. Diha mi sa una ni magdagandagan. Kana na mangga diha mi sa una. Dagandagan da nang. Dani may mga hiyaba. Good na kanang unsa na siya damba sa yuti ubi unsa na siya nga kuan unsa na siya nga kani mo manin tikwood muna lang gini siya nga nabi wala kay natin man ang cross mo ni do ba oo mo ni atong idagkutan. Station 3, Station 4 dito siya. Going to Eco, ano sa ganyan siya? Eco, ano? Siya may akong ipakuha. Gusto rin ikuha. Ngayon niyo. Kuhay ko doon nga nagbaklay. Naka-play na na. Tanom. Ay! Birds of Paradise. Birds of Paradise na. Oh, kana oh. Ba? May saging-saging. Ba? Birds of Paradise. What you do? You are destroying the nature. Birds of Paradise na siya. Oo. Birds of Paradise. Pa. Diri kay sagbot lang na pero sa city kay gaikuan ba yan na sila. Ana kasava. Kasava wild kasava magud na. Wild na kay naa siya sa wild. Kani unsa man anahaw na ba? Anahaw ba na adili eh. Kanang murag kanang murag lubi. Dili na siya anahaw kay Kanang pikang niya. oh Tickwood. Kani kay San Francisco maning ako an. Wala na nila gitarong ba? Sa una siguro kay Chada kay ni. We're here. Ito man ni si Seven Dwarf. Oh, di ba? Close siya. Pila entrance? 50? Yeah, this is the Malasag Eco Tourism Garden. Ano siya? Yung map. Sige, ipakita doon ang ticket. Ayun. Hi, we're here at Malasag Eco Tourism Garden. No entry, dead end. No entry, dead end.
Overlooking the city. Oh, di ba? Ala, tsara kayo. Gardens o Malasag. No? Nasi na yung mga suga-suga. Ba? Picture di mak oh.